Hi guys! Maayong hapon sa inyong tanan. Di ako karon kay Richard. Kay na ako'y paliton diri. Og salamat Ate Mar sa imong gihatag sa ako. Magpalit ko danig ko ano. Anang pang attire nga. Sexy nga attire. Na si Richard Ari. And si Madam Marian. Yes. Uy, Chard. Ali, Chard, tabangi ko pangita, Chard, kanang sanina nga kanang siksi kay ko tan-awon. Charot. Kanang makita ang atong kagwapa. Halik kani Chard, tagpila po di siya. Kani mga design na ni siya, guys, tan-awa mga sanina nga siksi kaayo. Kanang siksi kaayo, Chard. Kani pang Ginoo ko na unsa man na Chard, wa man na nahuman nga sanina, Chard. Ha? Kani siya, Chard, unsa ni siya? Ala, murang tag, ala, okay ra siya, Chard, pero murag gamay siya. Ha? Para sa ako, regalo ni Ate Mar. Thank you so much, ha, Ate Mar, sa binigay ninyo sa akin. Yung pang model, pang model sa nina pa. Blouse, or kaning whole dress, or anything else. Hala, kani sa Chard, nindot sa siya, no? Murag bata. Kana panoon nga mura tag bata tan-awon kaysa mura tag tigwang tan-awon ginuukod say di na ta mahalin, Char. Asa kana abi na bi uy Ginoo ko tagpila ni Char. La magbukdom da na atong kwan, Char. Uy kuyaw kaig magbukdom. 175 ha 175 magbukdom da na atong chululoy sao na lang tay. So, hanap tayo dito, guys, kung ano ang maganda pang model. Hala, nara, Chard, ha? Asa? Uy, mahal man kayo na siya, Dana. Chard. Ha? Hanap tayo dito, guys. Hala, ang ganda ko ngayon. Be? Kani? Super ganda. Kanina lang. Pila ni siya. Kana siya, Chard, and also sama ni siya sayal man din ni siya, day huwag yan, day ay di arat, Chard, nanay style di ba? Dua ka po? Asa dana di? Bulag din kayo. Hala, Nanigway kong tabang. nanigway din kong baka, no? Sige, Chard, hawiri sana, Chard, pilian din ako. Kung ikaw nag-ingon, ha? Ikaw nag-ingon. Sige. Naabi ako'y baka. Di, magtigway din tag baka. Daw. Hala, naapod, Chard, Hala. Dagan kayo nindot, guys. Kani, basig maputos na dami. Ang saan siya, mainat-inat ni? Ay, gamay din siya. Ha? Bukdo kay kadani, no? Busok kaayot ta. Ano ba? Ganahan, sad ko sa iyang koan. Kanang, balay ra. No? Sige, itry nato ni siya, Chard. Mayroon na akong napili dito. At saka tingnan namin kung maganda ba siya. Yan ang ito nga manigway sa kabaw. Manigway sa baka. Hindi. Model kayo sa kasab. Hala, naamri na nilaghan, Richard. Huy, Chard. Naapa dani, marami pa dito, guys. Magtingin tayo dito kung ano ang maganda, ha. Huy, Richard, di ara, Uy, Ginoo ko magwa na. Bukdo ang atong taler ani. Ay, mga kuan naman din siya, Chard. Yung jumpsuit na yun, Adiara, Hala, hawili sa Chard. Murag nindot siya. Hala, Kanina lang. hala, nindot siya. Uy, Ginoo ko, virgin kay ko tan-awon dani, bi. Hala, Ginoo. Hawili sa Chard. Isa na pod. Pila na tanan? Tulo na kabuok. Pilian raman pod ni siya. Pilian naman ni nato sad siya. Hala, duster, day. Kay murang sa tagbuntis na kay dako naman itong tiyan kay tungod sa bilbil. So, di ara. Pilian lang, pilian. So, asa man ta dapit? Asa ko dapit? Daghan kay salamat, Richard. Dani sa nato ibutang, ha? Kay pag mahulog ni karon. Dana, ha? Dana di. Ayan. Diri na to ibutang la plaster kaayo.
Klaro ang yutot si Bayot day. So kani nanay-nanay style. Ganda bag. I-try gani nato. Ata sa ni ko anang bag kay para kuan. Mahibawaan jud nato og okay ba siya. Uy, wala ba ni gisi check? Kani yung tayo mag-isuot itong pagpangampanya niyo. Asa? Dahil gina ingon nganong ingato ako Sa restaurant gisuot. ni mo siya dong. Wala pa. Ay, apin ako to rin niya. Alam mo, hugot ni siya chart. Aw dili di ay. Labaji ka ayok ko. Hello, murag nabuntisan ng bayot day. Okay ra siya. Tok min ka. Yung dala dito nga kaldero. Sige. Kana isa Charlie. Kani sad siya. Mura sa tadani koan. Pilipiniana kaayo. Nya kay nay zipper sa likod. Manigway kag kabaw. Oh, maligway ug kabaw kanya akong tigwayon baka. Uli kabaw. Tutel. Hala Ginoo ko. Mo na ni siya. Tutel. Oh. Diba? Na. He. Na. Che. He. Na. Pero kanang isa chart murag nindot pud sad na siya. Okay. Oh, di ba? Uy, murag nindot siya meri ano. Nya, unsa man niya pagpangihi day. Lakison bayut. Ana kinahanglan gikan diri lakis ana. Maguna yung mga dagko ito nga diri sa mo ni Chad. Ha? Mali mga dagko. May atubang na Richard. Kana. Kani may atubang. Ato gini isulay tanan ha kay para mahibaw-an kung okay ba siya. Kay naman si Richard mo tan-aw. Uy. Diba? Okay, Chard, no? Wala, nanitsit ang kuan, langgam. Kuya Juan. Diba? Wala, okay na siya, Chard. Tanawa ba yun? Lahira, Jud. Kunya ang ilok nato kay kargado man siya kuan, bulbul. Oh, never mind. Ana ra na. Kanu ingat to imong summer. Ay magkalo din ko ato no. Hala na ay kuan gi baligya si Richard nga kuan vitamins pero wala diri niya gidala karon. Imo na gichatan? Nya unsa man gihatod na? Kani akong kuhaon guys. Kani siya Madam Marian. And also, kani siya. Yes, madam. Yes, madam. Kwintahon na ni Richard kung pila tanan. Thank you so much. Mommy Vex. Si Richard na ay gitinda siya diri nga vitamins. Vitamins? Or unsa to? Unsa to siya nga kuan? Paano ko? Anang ha? Organic nga juice. Juice, di ba? Makagwapa ko nagsamot. So, atong sulayan. Ano man? Okay ra? La, okay ka ni Chart? Nindot ba sa nino kay magbutas dayon ko? Oh, di ba? Nya, ihatod ka, dili. Dili, ihatod? Wala ni reply. Litson man ang reply lagi. Naana ako napili. Thank you so much, Ate Mar, sa binigay po ninyo sa akin. Pang model na damit, no? Yeah. Round na ni siya. Kaya pwede po ni siya pang gabi, pang disco, no? Unsa man, balikan ako ang kuan? Ana ang augma na lang. Abi na ko gidala pud nimo. Mo lagi. Sige, next time na lang. Chard, salamat ha. Salamat tanan. Duha ka kilo ko dani dam. Ay, kuha na lang dam. Isa dani din, isa po din dani.
Ada ko baby ma'am. Basta eh. Nanbat? Sige pa. Ano pa? Aman. Ay, ito, garap yun. Ha? Kuhain na lang ko, auntie. Anang? Ahos. Oh. Oh. Hi. Dami isot-sot. Okay na. Salamat din ha. Yes, thank you so much. Followers guys, si Madam. Mauren, Alguzar, bitaw. Kaya tagan og tapan. Atapan. Yes guys, si Madam. Uy, na po si Igor Dani oh. Dam. Oh, salamat ha. Oh, supporter kayo, Maya Maya. Diba? Oh. Daghan. Oh. Dam, salamat. Ay, guwaps. Si Madam. Supporter po. Thank you so much. Uy, bayani, tara na. Tara, oh. What time dito? Ha? What time dito ni Goro? Agaha pa manday ka di ay. Nasi Bayani Ari oh. Oh. Tara na ta. Si Bayani akong sakyan karon pa yung natuilan ni Lilin kay to araman dito ang motor na ako gibilin niya kay mahadlok pa man ta diri sa ubos maggamit-gamit sa motor kay ilabi na og mag sunod-sunod na ang kuano mga sakyanan. Una po diri ang barkada ni Raymond. Tuara. Hala, apa man dito si Bayani di ay? Akong sakyan si Bayani. Tama na po dato iyan ni Lilin. Ha? Ikaw lang magapa di mo puntod. Napaghangin ako digit. Asay puntod. Dato ra ko tama nila Lilin. Tura man ako motor dato. Gor, ilapos ito Gor. Sindro. Dito lang kon ba? Kisa man sakay sa imo di ay. Say na kuangan digit. Usi JJ, nabi JJ diri nga wala man. Say ba, say. Tuara si Saysay dito naguli na. Nag-chat na siya. Danar ako sa kaila Saysay taman. Kito naman ang motor ato. Dungan naguta dito pagpanga sa kuan, Mapua. Naraman gani ang isda nako gipadala ni Igor kay kuan man guys. Wala pa ko naanad nga naa ko'y dala sa motor. Karga. Diri na kay mupangas mo pud si Igor. Siya na lang akong gipadala sa isda daw. Nagpalit pud kog karne para sudan mo dito sa balay kay nagtapok man mi adto mao nang ipalit kong sudan. Nga si Igor ang magdala. Musakay na lang po ni Bayani. Taman dati ilan nililin kay tuara man dato akong motor. Dera ang motor ni Bayani. Nasa gihulat diri si Yaya Elsa. Nya kay si Yaya Elsa. Nag-uli naman si Yaya Elsa. Nya nagbuhata pa si alas 2 pa. Ari. Ato na tata. Tuana lagi si Yaya lagi. Kay alas 2 pa makaha. Nya unsa na karon oras. Alas 5 na. Gina Bayani. Danar ko taman ilalilin ha. Uy, Igor, pagtarong ba? Ay, hunong ta dito ilalilin ha. Kay para sabay na din ta pagpanga sa bukid. Dani na kumasakay ni Bayani. Paandoy na na Bayani? Ay, sakay na po. Ganina na to siya. Ganina na ito siya no? Kay alas 2 pa magkaha no? Yung sa na oras karon alas 5 na. Wala na lagi to. Pangas kami. Ay, si Igor. Follow ko si Igor. Dana ko tama nila Lilin ha. Yan eh, kiningaw ka sa isay. Kiningaw siya sa isay. Ay, say. Nagubaan ka? Masa nahulog? Nagulong siya. Nahulog? Then nagulong ka.
Natingala mi kay wala kasunod si Igor. Ano gilunungan? Dora di ay. Thank you guys. And bayate. Kada puno rin tadi ha. Hear me? Nya mo hapit sa ko dari ilalim. Kasi na ang bilid dari. Yara, tulad ako dari ibilid. Ibilid ron ako dari. Wati sa ko ha. Wati sa ko. Kay nakoy sanina ko diri sa ila ni Lilin nga gibilin. Akong kuhaon. Murag wala pa si Lilin. Pura sila dadto. Amen mo Mama Lilin. Nasi please. Auto siya dadto. Nasi Lilin diri sa kuan. Len! Dili kag pangas? Nagkuhan dito wala. Ah sige, nay mo ikubag gani? Salamat kay naay ikubag. Dito sa balay ang akong ikubag akong ginatapok kay. O lagi ka jud sa. Biara ang gipalit na ako kang Ate Margie kan daghang kay salamat. Thank you. Baylo kuno yung si Bayani oh. Biara ato na ta guys. Hala ako na pud ang magdala sa motor paingon sa bukid ginuugod say. Nahinay lang ta kay pamanta mastermind ha. Ala nangita di kang saysay, gimingaw kang saysay. Ala, duda di ko nimo ha. Si Bayani nangita ni saysay. Ay! Si Bayani nangitang saysay. Dani ko. Ako nag-ihikot Dani. O kadut sa. A few moments later. Here na mi guys ni Igor. Hoy, thank you so much Igor. Alis sa kay manyapon sa taha. Unya nalakaw. Si Iking na Dani, niya akong kuan motor to Arasia. Dito na ko gi kuan. Ali sa Igor ka manyapon sa ta diri ta panyapon. Kay mag-prepare din ta sa panihapon. Si Mother Earth, how are you Mother Earth? Hi guys. Na si Mimi. Please si Mimi oh, sige please. Mother, nay isda dani Mother daw, karning manok. I will buy. Kuan mo ako baka. Ako na likwa sa baka. Ha? Oh, ako na lang dahil pud pamahog sa baboy. Sige na ma, kay magluto na yung tasudan ma. What? Kay para makapanyapon na dahil ta. Asang butas? Wala na irog ninyo ang baka? So atong iirog karon, ato nang i-plaster ang atong baka mga sis. Mingaw kaayo ang palibot, humana ang kamang, wala pa gyud ko na kamang. Kisay mo kamang diha kamanga na in taong ko maluoy. Charot. It's a joke. Hoy Igor! Ayaw biya guliha kay agpanigwes ako sa baka ha. Kay i-plaster na ko ang baka daan guys. Kay para ma-safety na daan. Wala nila giirog ang akong baka. Why did you cannot irog-irog my baka? Ha? Anong nangyari? Ayun ang ating mama. Akong mama. Okay naman pud kay ngano daghan man pud sagbot dari sa akong gitigwayan. Kinabuhing bukid ni Maya. I love you so much guys. Hala nagsambod-sambod ay siya Dani. Nagsambod-sambod Dani sa kuan mama. Agoy ang mama namo be. Naguan man diri kaganiha. Akong mama be. Among mama be. Sungag tama. Sungag ta. River deep. Mountain high. Oh. Tabi po. Simply the best. Better than all the rest. Better than anyone I ever had. So, ali ma, come here ma. Come to mommy. Don't running ha. Ay, mudagan-dagan ra bagiday ni siya. Dani rin ako siya girahi ra dapit. Okay. Come here ma, come here. Come here.
O kana sige sabsab sa diha ma sabsab pasabsabon sa nina ko siya. Hindi ko na sana pinansin pa ano ang gagawin sa utos ng damdamin. Para bang hangin na kahirap pigilin. Sana'y unawain na sa'yo ako ngayon. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin. Sana'y unawain na ako'y isang bading. Nais kong malaman mo na ako'y isang bayot. Di ko na sana pinansin pa ang iyong ganda. At ako ay nag-iisa. Gusto ko nang may makasama. Nais kong malaman mo na ako'y umiibig sa'yo. Eto na, naplastar na natin si Mama. Pauwi na tayo. Medyo gabi-gabi na. Pero, eto, umaaninag pa rin ang kagandahan natin. Huy, Igor. Ayaw biyaglakaw ha? Kay dirita man ni hapon. Dito kami kakain sa bahay ni Igor. Guys, siya ang nagdala sa akong sudan. Ali na ni Igor. Ali, sulod diri ba? Wala, ang dami ng grocery ni Mother Earth. Wow, mayaman si Mother. Magbahog tayo sa baboy. Eto na naman. Eto na, binigay na ni Mother ang bahog. Hala, gabiin na judi ay siya. Karon, dili na punta sa baboy. Kay ngano kini atong baboy, labihan ko ni siya kasirok. Agoy, Ginoo ko, hindi makahuwat. Hala. Dili na punta karon nimo ha? Ha? Sapadi, ay, Ginoo ko, mayabo ka na bayot. Hala. Ayan. Kumain na ang baboy. Kana siya, manganak na siya by November. Tayo na. Mother, nagluto na ka sa sudan? Mother, oh. Git da bahuganan. Ali da ni Igor ba? Sulod diri ba? Ali. Ama si Bayani naguli na? Ha? Naguli na? Kisay nagkaon dana, nganong dana gibutang. Kuhaan ninyo be, kuhaa. Ayan si Mimi din niya o yung Mimi. O kuhaan na ninyo diha, limpyuhin na. Og dili ninyo na limpyuhan dana. Dito mo sa silong karon magkatulog. Sige. Ikaw daw na uy. Ang isda ay iprito lang ni Mother. Panainit ang matika. Saan ni siya nga isda? Kutob ni siya. Wala gini ko isa kon tinai. Kinuha na pala guys. Hindi pa nainit ang mantika. Kailangan mainit na kaay siya kay para dili siya magpukot. Magpilit. Kain tayo. Hindi ko yan nakain kanina. Eto na ang atong piniritong isda. Host there? Hala, nana sila ni Bintoy. Aman si Kuan, mamalilini mo? Aman sila, wala pa? Si Iking ang naghatod nila ni Kuan, Bintoy. Hayag kaayo ang buwan. Ugma na jud ang eleksyon. Good luck sa tanan. Sa tanan-tanan, congratulations sa mga mudaog. Congratulations pod sa dili mudaog.
Si Mother Earth ay nag-arrange sa kanyang mga paninda. Mayroon siya ditong tuyo. Mother, sige na Mother, magpanyapon na ta Mother. Ayan ang buwan. Arang siga sa buwan na yung mga barkada ni Doy Ari o. Atong ilailahon. Ha? Sudlan ninyo dato kay para mo gawas dito siya. Kaw, ato na kaw. Sige na Kim. Oh. Kaw. Sige na dyan kaw. Ha? Na dito mo gawas Dani. Kaw, gawas sa kaw. Guys, imay na ninyo imay na ninyo sila. Nas dyan, dili pa ni siya. Single pa ni siya, single. Single nga. Ha? Na, di kayo yab? Wala. Sapon gi ka, hala. Na, yab, wala. Na, dagan kayo. Dagan daw kuno kayo, guys. Ali mo dari sulod ta. Toman si Igor dato sulod. Gina kay manhapon ta, ali kay manhapon ta ninyo. Uy, sige na mo ba, ali mo dari. Puno ang tindahan ni Mother Earth. Diba? Sosyalan kasi Mother Earth. Uy. At saka yung motor ko ay dito ko na lang siya nilagay. Hindi ko pa ito dalhin doon sa payag ko kasi hindi ako marunong mag-drive doon. Dito lang muna ako sa highway. Ano Mother, kain na tayo. Kani siya nga saging guys. Kuan ni siya. Tindok ni siya nga saging. No, dako kaayo pero sayang kay ano na over sa kaguwang. Yes, magdala na lang ako ng luto. Doon na lang ako kakain sa payag. Oh, nagkatipok Dani, na si Janjan. Si Alan, naapod si Alan. Naapod si Mother, ay si Papa, og si Iking. Di Dani si Iking. Og naapod Dani si Rodney. Balunan kay dito na lang ko sa payag mukaon. Ako lagi ni bawnanan Mother. Maghapunan na kami. Masarap ang ulam namin ngayon ha kasi pinirito si Lilin. Wala diri si Lilin daw si Utik. Asa si Utik nagpaingon? Aw di ana si Utik. Nangitag alindaw. Oo. Nangitag alindaw. Tapos may nadala si Janjan na watermelon. Ugasi sa ni Jan. Ay nato siya ko anon. Hala, naibahaw daghan oh. Huwag kayong mag-usik-usik ng kanin. Bawo na nila gahapon Iking. I-divide na siya dog. Ikuan na dog. Ibutang na sa mga kuan plato-plato dog kay para magkuan. Sigo na siya. Mayroon dyan pinirito at saka mayroon pa dito luto na pinirito. Naghukad na si Mother Earth. Hello guys. Paghapon tayo guys. Gor, sige na Gor. Kay manihapon na din ta Gor. Aman si kuan. Naglakaw sila Kim. Kulang pagid ining lamisa no. Kulang pagid ang lamisa kay daghan man jud kay mga apo ni Papa. Grabe ang apo ni Papa. Sige, sulod pa dito sa pikas kuan. Sulod pa dito May. Ikaw, sulod May. Dito May. Si Angela day, i-plaster na ni day. Huy, ang kaning bangko Riklan, ikuan ka na Riklan. Di arang watermelon, wala na siya nabugnaw. Dana Rodney, ikaw na Rodney. Pa-uwi na ako, mayroon akong dalang kanin at saka ulam. Doon na lang ako kakain. And then kumain na sila doon. Si Igor, kumain na rin si Igor, ang mga bata dito, oh, kumain rin sila. So, eto guys, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Maaga pa ako bukas kay magbutar. Sayo man magbutar ang mga, anang nanggi dagan og mga kapitan, mga kagawad, sila mo'y pinakauna magbutar. So, magsayo ko ugma kay magbutar na pod. A few moments later. Eto guys, magpahinga na tayo sa malami, manindot na higdaanan. Akong giilisan sa bedsheet kay para dili jud ingon kayo nga buling no, pero di pa to siya ingon nga buling nya. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ng higaan talaga natin. Iniwan ko sila doon kumain. Dito na lang ako nagkain kanina. Tapos hindi na ako nag-video.
At saka nabahugan ko na ang mga pato at saka aso. Kay ang pato ni anha man diri sa natad. Mautong ako na lang po din sila giitsahan sa bahog. Unya karon matulog na takay. Alas 10 sa gabi ina. I love you so much guys. Ugma na jud ang atong election day sa barangay. Diba? Kaya ako'y magpapasalamat lahat-lahat ng mga nagsuporta sa akin. Lalong-lalong na sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat.